start. So, good morning guys. Today, naisipan na mo maghimo og pickled mango. Nakita na mo siya ang recipes online, so we thought we should give it a try. Kay murag lami kay siya nga pagka pickled mango ha. So, today, ang ingredients nato kay garlic, peppercorn, salt, asukal or sugar, and dapat fresh chilies yun siya, but then we ran out of stock. Char, wala gud may stock yun. Kanang chili flakes ang nahimo na mo na alternative. Tapos, fresh from Santa Cruz, California. Santa Cruz, Davao del Sur. Ang, sitaw ganin? Mango apple. Mango apple. Yes. So, let's start. So, hi guys. So, naana ang atuang manga. Char lang. Ang mangga na to. Nahuman na siya hiwa. Next, ato himuon kay ibutang ang garlic. So, daghan man kaayo ta hiwa na mangga. Aday diri ang uban. Ganun siya. Next, ibutang ang asin. Nanginaw ko ho. Nanghunaw na siya guys. So, okay ra na. Nanghunaw na siya gahapon. Okay. The other one.